Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Hebrews chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, busa kinahanglang hatagan nato og tumang pagtagad ang atong nadungog basin og motipas kita gikan niini tungod kay sanglit ang mensahe nga gideklarar sa mga anghel na pamatud-an man nga kasaligan ug ang matag kalapasan ug pagsupak nakadawat man ug makatarunganon nga balos unsaon man nato sa pag-ikyas kung atong baliwalaon kining dako kaayo nga kaluwasan. Una kining gideklarar sa Ginoo ug gipamatud-an kini kanato sa mga nakadungog samtang misaksi usab ang Ginoo pinaagi sa mga ilhanan ug mga katingalahang butang ug nagkalain-laing milagro ug pinaagi sa mga gasa sa balaang espiritu nga giapod-apod sumala sa iyang kabubuton. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niining taknaa mga kaigsuunan sa atong pamalandong, buot kong dadon ang atensyon sa matag usa. Sa dili gayud ikalalis nga usa sa pinaka-importante kaayo nga mga pangutana sa tibuok balaang kasulatan. Ug makaplagan kini sa sulat ngadto sa mga Hebreyohanon, ikaduhang kapitulo sa ikatulo nga bersikulo kining giingon og unsaon man nato sa pag-ikyas kung atong baliwalaon kining dako kaayo nga kaluwasan. Kung na-expose na kamo sa bag-ong tugon mga kaigsunan, inyong makonclude nga ang Biblia wala gayud nagdiagnose sa kalag sa tawo sa taphaw nga pamaagi. Ang Biblia dili mo gitik-gitik ug dili mo lingaw-lingaw sa mga katawhan. Hinunoa ang Biblia mga kaigsunan musukmat mupadayag sa tinuod nato nga kahimtang ug ang manunulat sa basahon sa Hebreyohanon ilalom sa pagmando ug inspirasyon sa balaang espiritu gisugdan ang ikaduhang kapitulo sa usa ka kusog kaayo nga pagdeklarar busa conclusion kini mga kaigsunan busa therefore sa English ang giingon sa author sa Hebreo, busa kinahanglang hatagan nato og tumang pagtagad ang atong nadungog, basin og motipas kita gikan niini. Mga kahigalaan ang pinakadako kaayo nga peligro nga giatubang sa mga tigpaminaw sa ebanghelyo karon, dili ang dayag nga kasilag sa mga katawhan niini. Dili ang dayag nga pagka walay pagtuo or kining mga irihis nga mga tawo. Ang delikado gayud kaayo mga kaigsuunan is that ang mga tawo nga naminaw nagbaliwala sa mensahe sa ebanghelyo. Wala sila'y pakabana sa laktod nga pagkaistorya. Adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaw hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa pagpaminaw. Mudangat na kita sa unang punto, ang realidad sa tinuod nato nga kahimtang. Mga kahigalaan at disir nato masabtan kung unsa gayud kaayo kadako ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Kinahanglan nga masabtan nato nganong gikinahanglan nato kini nga kaluwasan. Ang moderno nga pulpito napakiyas sa pagpasabot niini sa mga katawhan sa atong kapanahunan karon. Wala nila madiagnose sa tinuod nga pamaagi
ang kahimtang sa mga katawhan, taphaw lamang ang mga mugawas gikan sa pulpito. Giisip sa mga magwawali karon ang tawo, ingon nga adunalay balatian or kulang sa edukasyon or psychologically maladjusted. Apan ang pulong sa Ginoo nagasusi sa kahimtang sa tawo sa natural nga kondisyon ini ug nagadeklarar nga ang mga makasasala nawala og nasalaa gikan sa dalan sa Dios. Mga rebelde kita batok sa balaan nga Dios, mga spiritually bankrupt kita, morally depraved, ug sa legal nga pamaagi mga kaigsunan hinukman kita sa hustisya sa atong buhi nga Dios. Matod pa ni John Owen, usa ka magwawali ni adtong ika-18 nga siglo, ang iyang giingon, kung tan-awon ang sala nga wala si Kristo, makita kini diha sa makalilisang nga gahom niini nga musangpot lamang sa tumang kalisang. Apan kung makita si Kristo nga wala una makita ang sala, samara nga nakita nato ang tambal apan walay nakita nga sakit nga musangpot lamang sa makalaglag nga pangaghap. Sa laktod nga pagkaistorya mga kaigsunan, adisir nato masabtan ang good news, kinahanglang masabtan nato ang bad news. Mao kini ang biblical pattern of evangelism. Tungod kay desperado kayo ang kahimtang sa mga katawhan, nalaglag at tubangan sa Ginoo, ang Dios na mismo ang nangita og pamaagi. Siya na mismo ang mibuhat og pamaagi. Ang walay katapusan ug eternal nga Dios nahimong tawo, nagpakatawo ni ining kalibutana. Matod pa sa Juan Kapitulo 1, versikulo 14, ang pulong nahimong unod ug nakig-uban nga ri kanato. Nakigambit si Kristo sa atong kinaiyahan ug niini nga kahimtang mga kaigsuonan, gibuhat ni Kristo, naganto siya. Aron lamang matuman ang tanang gidikta sa hustisya sa Ginoo nga gi-require aron kita maluwas. Wala lamang kay gitapakan sa Ginoo ang daan natong pagkatawo, gibistihan gayud kita niya sa iyang pagkamatarong, iyang gipas-an ang tanang silot sa atong sala o gitapos niya ang iyang buluhaton sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, ug pagkahuman sa iyang misyon misaka siya sa langit ug iyang gipadala ang ebanghelyo sa tibuok kanasuran. Ug kini nga ebanghelyo miabot nga ri kanato bisan pa sa atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang labing labaw nga pagkadako sa ebanghelyo sa kaluwasan, sa maayong balita sa kaluwasan. Karon obserbahan nato mga kaigsunan kung giunsa pag-describe sa Biblia ang kadako niini nga provision nga gihatag sa Ginoo or gasa. Ang giingon sa atong teksto, it is such a great salvation. Dako kayo kini nga kaluwasan. Ang author sa Book of Hebrew, wala lang kay nagaingon nga kaluwasan, aduna gayoy description mga kaigsunan, adunay kabug-aton, dako kuno kaayo kini nga kaluwasan. Mao kini ang tambal sa Ginoo sa tanan natong espiritual nga balatian. Usa kini kadako kaayo nga kumbira alang sa mga kalag nga gigutom kaayo sa pulong sa Ginoo. Ang pangutana mga kaigsunan, nganong dako kaayo kini nga kaluwasan? Well, kinahanglan nato kining masabtan og duro aron ang mga tigpaminaw sa atong panagsibya niining taknaa maduso gayod nga mudangop kang Kristo alang sa kaluwasan. Una, dako kayo kini nga kaluwasan mga kaigsunan gumikan kay ang kantidad nga gibayad ni Kristo aron lamang mapalit kini nga kaluwasan dako kaayo. Dili kini barato nga kaluwasan, dili gani bulawan ug silver ang kantidad niini. Ang kantidad sa kaluwasan mga kaigsunan mao ang dugo ni Kristo, mao ang iyang kinabuhi mismo. Mao ang iyang pagsunod sa kinatibuk ang balaod sa Dios. Mao ang iyang pag-antos didto sa krus sa Kalbaryo. Ingon nga kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang tawag niini mga kaigsunan, the substitutionary death of the eternal Son of God. Matud pa ni Charles Spurgeon nga magwawali ang iyang giingon,
adto didto sa Kalbaryo aron makita nimo kung unsa ang kantidad nga gibayra ni Kristo aron luwason ang imong kalag. Ug dayon masugdan nimong masabtan kung unsa kadako ang kaluwasan, kung kinahanglang magkadugo ang magtutudlo aron sa pagtudlo, kung ang doktor kinahanglang mamatay aron makaayo, nan grabe gayod di ay kaayo ang balatian ug ang tambal hilabihan kaayo kakusgan. Grabe kaayo ang balatian sa kasalanan mga kaigsuonan. Tunglo ug kapungot sa Dios ang midangat nga ri kanato gumikan sa atong kasalanan. Busa si Kristo nagtaniyag og dako kaayo nga kaluwasan nga ang bugti niini mao ang iyang dugo, mao ang iyang kinabuhi, mao ang iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo. Apan ang good news, wala siya nagpabilin sa kamatayon, nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo nga adlaw. Ug karon naglingkod sa tuong trono sa Dios, sa tuong kamot sa Dios, ug nagdumala, naghari sa tanang mga butang, ug mubalik siya pag-usab, sumala sa iyang saad, aron hukman ang mga buhi ug mga patay. Ang mga dautan itambog sa linaw nga kalayo, ug ang mga magtotoo nga iyang gibistihan sa iyang pagkamatarong ug giisip nga hingpit pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong lamang pagadadon sa bagong langit ug bagong yuta. Ikaduha, dako kayo kini nga kaluwasan gumikan kay nagpahiling kawas kini sa tanang mga magtotoo gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios. Nagpahiling kawas kini gikan sa walay katapusan nga silot. Nagpahiling kawas kini gikan sa pagpaningil sa hustisya sa Ginoo. Ug ang hustisya sa Ginoo walay katapusan, busa ang silot wala usay katapusan. Eternal nga pagantos didto sa impyerno mga kaigsuonan. Dugang pa, dako kayo kini nga kaluwasan gumikan kay ang tanang mga naluwas gilangkat niini gikan sa kamulong nga kahimtang. Gilangkat buot pasabot gikan sa kangit-ngit gibalhin ngadto sa kahayag. Aduna gayoy kabag-uhan mga kaigsuonan gikan sa kahimtang nga layo kayo sa Ginoo. Layo sa Ginoo, mitalikod sa Ginoo, gidumtan sa Ginoo, nailalom sa iyang tunglog kapungot, apan human nga siya maluwas pinaagi sa grasya lamang, gibalhin siya ngadto sa kahayag. Ang tinuod nga luwas aduna gayoy kabag-uhan, ang kasing-kasing nga walay kalipay sa mga butang nga iya sa Ginoo. Karon nahimuot na kayo nalipay nagmaya na sa mga butang nga iya sa Ginoo. Matud pa ni Thomas Watson, ang makaluwas nga grasya sa Ginoo dili lang muhawas kanato gikan sa lapok, muplastar usab kini kanato kauban sa mga prinsipe ug mukorona nato og walay katapusang kaaniyag. Kining kaaniyag nga gihisgutan mao ang kaaniyag sa pagkabalaan. Dugang pa mga kaigsuonan, nganong dako kayo kini nga kaluwasan gumikan kay ang nalaglag nga mga rebelde gihatagan og bag-ong status atubangan sa Ginoo. Dili na sila rebelde, dili na sila dulumtanan, kundili mga anak na sila sa Dios. Gihatagan na sila og katungod nga mahimong anak sa Dios ug tigpanunod kauban sa atong Ginoong Hesukristo. Gibag-o na ang ilang pagkatawo gikan sa kahimtang nga naa sa lapok sa kasalanan karon nahimo ng templo sa balaang espiritu. Katingalahan gayud kaayo kini nga kaluwasan mga kaigsuonan ug kini nga kaluwasan libre nga gihatag sa tanang mga naghinulsol sa ilang sala ug nagatuog nagasalig lamang kang Kristo ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Unsa pa nganong dako kayo kini nga kaluwasan? Dako kayo kini gumikan kay kaluwasan kini sa hilabihan gayod. Sa hilabihan gayod walay sukod mga kaigsuonan. Ang usa ka tawo ulipon sa sala kaniadto sa libro sa Ginoo, hugaw kayo sa nga tanan, apan karon gihinluan na sa balaang dugo ni Hesukristo o gihatagan na og bag-ong kasing-kasing og bag-ong hunahuna ug dili lang kana gihatagan usab og katakos nga mahimong masinugtanon sa balaod sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Ang balaang espiritu gihatag na ngadto sa tanang mga luwas aron muhatag kanila og kusog nga magkinabuhing balaan niining kalibutana.
aron magmadaugon batok sa sala ug aron mulahutay hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Kining tanan pagpanglihok sa balaang espiritu mga kaigsunan, kay kung ang balaang espiritu dili gayud mulihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa usa ka makasasala, magpabilin gayud siya sa iyang kamulong nga kahimtang. Sa katapusan, dako kayo kini nga kaluwasan gumikan kay kini nga kaluwasan walay katapusan. Dili gayud kini mawala mga kaigsunan. Kung tinuod nga dadawat nimo ang gasa sa kaluwasan, tipigan ikaw sa Dios. Tipigan usab ikaw sa gahom sa Dios. Pinaagi sa pagtuo ngadto sa kaluwasan nga mulahutay gayud hangtod sa katapusang panahon. Ikatulo nga punto, unsa ba gayud kabugat ang pagbalibad or pagbaliwala sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo. Kung kini nga kaluwasan mahimayaon gayud kaayo sa nga tanan, dili masukod ang katahom niini mga kaigsunan, ug kung kini nga kaluwasan gikinahanglan gayud kaayo karon na, dili na kinahanglang langan-langanon pa, unsa may response nato, unsa may tubag nato dapat niini mga kaigsunan. Ang teksto nagsulti kanato nga delikado gayud kaayo kung baliwalaon kini. Now matikda nato mga kaigsunan, wala giingon sa atong teksto unsaon man nato pag-ikyas gikan sa tunglo sa Ginoo kung ato kining balibaran. Dili kanimo igiingon sa teksto nato or wala pod giingon nga unsaon nato pag-ikyas sa tunglo sa Ginoo kung ato kining bugal-bugalan or kung makiglalis kita sa mga magwali niini. Dili kini mo giingon sa teksto mga kaigsunan. Ang giingon sa atong teksto unsaon nato pag-ikyas gikan sa tunglo sa Ginoo kung ato kining baliwalaon. But pasabot kung dili nato kini tagdon. Which is, mo kini ang gibuhat sa majority sa mga katawhan niining kalibutana. Dili sila mo balibad, di po sila mo bugal-bugal, pero ila lang gibaliwala ang pulong sa Ginoo. Ila lang gibaliwala ang ebanghelyo. Delikado kaayo kini mga kaigsunan. Imagine nga adunay usa ka tawo nga grabe kaayo ang iyang sakit, nga iyang ikamatay gayud kini, pero ang good news miingon ang doktor nga adunay tambal nga irisita, madala pa na og tambal bisag grabe na kaayo ka ng imong kahimtang, pero imna lang gyud kining tambal. So gipalit sa tawo katong maong tambal, pero pag-abot niya sa iyang balay, iyang gipasagdahan ang tambal, iyang gitan-aw, iyang giunya-unya. Muingon siya nga ugma na lang kumuinom or unya na lang kumuinom. Unya natulog siya ni anang gabhiuna, muinom gyud siya dapat sa tambal, pero gatinapulan siya, iyang gibaliwala. Miingon siya nga ugma na lang kumuinom, pero ni anang gabhiuna namatay na siya. Mao kanay buti pasabot sa pagbaliwala mga kaigsuunan. Kinsa may nakapatay ni adtong tawhana. Ang iyang sakit, yes, ang iyang sakit in a sense, pero ang nakapatay gayod niya, mao ang iyang pagbaliwala sa tambal nga gihatag unta sa doktor kaniya, wala niya tumara. Iyang gipasagdahan ang tambal nga makaayo unta sa iyang sakit. Well, mao kini ang kondisyon sa dili na gayod maihap nga mga katawhan sa tibuok kalibutan. Dili sila musupak sa Biblia, dili sila makiglalis, dili sila mukontra niini, pero ilang gibaliwala. Wala nila tagda mga kaigsuunan. Delikado gayud kaayo. Nakig-istorya bang pulong sa Ginoo kanimo karon higala? Ayaw pagbaliwalaa ang ebanghelyo. Hinumdumi daghan ang nagplano nga makiguli sa Ginoo alas 11 pero namatay alas 10:30. Pamalandungi kana mga kaigsuunan. Mudangat na kita sa ikaupat ug katapusang punto. Imposible gayod nga makaikyas ang tawo nga nagbaliwala. Ang giingon sa atong teksto, how shall we escape? Unsaon man nato pag-ikyas? Ang buti pasabot, wala na gayud tsansa nga makaikyas mga kaigsuunan. Kung maabdan ka sa imong kamatayon ug sa pagbalik sa Ginoo nga gabaliwala, wala na gayud tsansa nga maka-escape pa. Matud pa sa usa ka magwawali nga angalan si Dr. Martin Lloyd-Jones. Ang iyang giingon, ang pagkabalaan sa Ginoo usa ka kalidad nga dili nato masuhulan, hingpit gayud kini. Kung balibaran nimo kini o pasagdahan ang bugtong pamaagi sa pag-ikyas nga ang Dios mismo ang naghatag,
wala nay mahabilin paalang kanimo kundili ang kinatibuk ang kalisang sa dili matagbaw niya nga hustisya. Ang but ipasabot mga kaigsuunan, kung imong baliwalaon ang solusyon nga ang Ginoo mismo ang naghatag, unsa pa may paglaom nimo? Nagtuo ka ba nga makaikyas ka gikan sa Ginoo? Kung magbaliwala ikaw sa kaluwasan nga iyang gitanyag nga libre, pagbalik sa Ginoo hinumdumi daghan ang mangandoy, daghan ang mga liyupo nga mabundakan sila sa mga bukid, sa mga bato, mga kaigsuunan, mabundakan sila kay mahadlok sila nga makit-an sa hari ug maghuhukom nga naglingkod sa iyang trono. Mahadlok sila. Dili ka makaikyas gikan sa kapungot sa Ginoo ug sa iyang paghukom pinaagi sa paghatag og suhol. Unsa mabayaran di ay ang judge mga kaigsuunan? Mabayaran ba ang atong Ginoo? Dili ka makaikyas pinaagi sa pagpanglimbong. Ilaron ba nimo ang Ginoo? Dili siya mailad. Nasayod siya sa tibuok nimong kahimtang. Nasayod siya kung unsa ang matang sa imong kinabuhi niining kalibutana. Makaikyas ba ikaw pinaagi sa imong kaugalingong kusog? Dili gayod. Makaikyas ba ikaw pinaagi sa pagtago gikan sa presensya sa Ginoo? Dili gayod. Hinumdumi sumala sa akong giingon kaganina sa Revelations chapter 6, ang isinggit sa mga katawhan sa mga kabukiran, muingon gayo sila bundak nga ri kanamo ug itago kami gikan sa dagway niya nga naglingkod sa trono ug gikan sa tunglo sa nati nga karnero. Mga kaigsuunan, makalilisang gayod kaayo kini ug samtang wala pa kini mahitabo, ang pag-awhag sa pulong sa Ginoo kanimo karon is that paghinulsol sa imong sala ug balik ngadto sa Ginoo, pakig-uli kaniya pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Now, mudangat na kita sa mga aplikasyon alang sa mga magtotoo. Atong examinon ang atong attitude sa ebanghelyo sa Ginoo. Guilty ka ba sa practical neglect or pagbaliwala? Imo bang gitugutan ang mga detalye niining kinabuhia, ang mga kabalaka, ang mga bahandi nining kalibutan nga makatuok sa pulong sa Ginoo aron mahimo kining huyang ug dili mabungahon sa imong kinabuhi? Paghinulsol igsoon ug kinahanglan usab nga pakigbisugan nato ang pagkabugnaw sa atong kasing-kasing. Kinahanglan gayud nato kining pildihon atong hinumduman ang pulong sa magwawali nga si Richard Baxter ang iyang giingon, itugot nga ang mga paghuna-huna sa eternidad mahimong seryoso nga buluhaton sa inyong kinabuhi. Pabili ng mata ang imong kalag pinaagi sa makanunayong pagtan-aw sa dakong kantidad nga gibayran alang sa imong pagtubos. Ayaw og itratar kini nga kaluwasan ingon nga simple lang igsuon. Pagkinabuhi sa matag adlaw nga aduna gayoy pagkahingangha sa pagkadako kaayo sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato nga libre ug ato kining madawat pinaagi lamang sa pagtuo ug ang rason niini, ang hinungdan niini mao lamang ang grasya sa Ginoo. Alang sa mga higala nato nga wala pagyud maghinulsol sa ilang sala ug wala pa nakig-uli sa Ginoo. Higala ayaw paghunahuna nga ikaw makaiskapar or makaikyas. Ang imong kinabuhi nagbitay sa usa ka nipis kaayo nga tanod nga pwedeng maputol kini anytime ug ikaw mahulog na sa walay katapusan nga kalaglagan. Undangi na intawon ang paghunahuna nga muingon ka nga, daghan pa kog oras, daghan pa kog higayon, bata pa ako. Higala kinsa may nagsaad kanimo nga makaabot ka pa ugma. Wala gani ka makahibalo kung gaginhawa pa ka uniyang gabi. Kana nga panghuna-huna, hung-hung kana ni Satanas. Ayaw og paminawa si Satanas, gumikan kay siya limbungan ug mupatayay gayod sukad pa sa sinugdanan. Tutok kang Kristo. Sudu nga ang gibuhat ni Kristo nga sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo. Aron lamang kita maluwas gikan sa tunglo sa Ginoo. Ang mga dalungga ni Kristo abli pa kaayong dako karon aron maminaw kanimo kung ikaw mutawag sa iyang ngalan magpakiluoy alang sa imong kaluwasan. Ang mga bukto ni Kristo taas kaayo aron mo welcome kanimo ug mugakus kanimo kung ikaw makig-uli ngadto kaniya. Ang dugo ni Kristo dili gayod mawad-an og gahom.
Andam kini nga muhugas sa tanan nimong sala kung ikaw maghinulsol ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. Ayaw na gayod paglangan-langan pa mga kahigalaan. Itugyan ang imong kalag ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Talikdi ang sala ug dangop kang Kristo ug salig lamang kaniya. Sumala sa giingon sa kasulatan, si bisan kinsa nga mutuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan, apan si bisan kinsa nga mubalibad sa anak dili makakaplag sa kinabuhi. Tungod kay ang tunglo sa Dios magpabilin nganha kaniya. John chapter 3 verse 36. Tanaw kang Jesus higala ug ikaw mabuhi. Salig sa anak sa Dios ug kini nga dako kaayo nga kaluwasan maangkon nimo hangtod sa kahangturan. Amen. I heard an old story, how a Savior came from glory, how He gave His life on Calvary to save a wretch like me. I heard about His groaning, of His precious blood's atoning. Then I repented of my sins and won the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. I heard about His healing, of His cleansing power revealing, how He made the lame to walk again and caused the blind to see. And then I cried, dear Jesus, come and heal my broken spirit. And somehow Jesus came and brought to me the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. I heard about a mansion He has built for me in glory, and I heard about the streets of gold beyond the crystal sea, about the angels singing and the old redemption story, and some sweet day I'll sing up there the song of victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood.
alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.